nakakuha ta karon og starfish gikan sa dagat sumuo ni iyahang ato ra sad ni siyang ibalik no kay basin kasabaan ta ani. So nakakuha ta mao ni iyahang mga sungo. Kuha na siya dagko na kaayo tapos mao ni iyahang sa kaninga part mao ni iyahang gilakaw gigamit sa pag kamang-kamang diha sa mga buhangin, di ba? So dugay pud ni siya mamatay. Maning ako ipakita sa inyo kung unsa kadaghan diri ang starfish. So gingan lang gid siya starfish kay star gid siya, no? So mao na siya. Tagas kay siya sungo, oh. Karon pa ko kakita kay dito manggod sa Surigao del Norte. Gagmay kaayo gagmay iyang sungo tapos gagmay ra pud siya nga starfish. Kani dagko kaayo ang iyang sungo, kalinis kaayo. Na dako pud siya siguro tiguwang na ni. Og mao ni ang part nga iyahang ilakaw kani nga part kani mao ni iyang ikamang-kamang diha sa tubig. So pwede ra gud ni nato siya ibalik kay dugay man ni siya mamatay, no? So mao ni siya ang starfish.